Ging ani naman ni guys kay diri sa bukid wala may katong makina nga pangkuha ani. Unang ging ani ra namo. Pinobri style ba. So mao ni siya guys. Lain kay color. Muna gitawag na sa moasa og kining tapul or violet rice. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is magalap na pugta. Okay, so naasa kong luyo ang palay, mao ni ang galabono nato. So sa wala na pagdugay ato nang sugdan og galap. So mao na ni guys, karon is kanang dili pud ko pwede makagalab kay na koy samad sa ko ang tiil, which is dili pwede kay nakang kay tubig. So kaya kayo nga dili maayo akong samad, so na-injured pa ko karon mo nang dili ko ka galab ani mo ni akong papa siya yung magalab. So ako ikaalagad karon guys is ang kanilang tapok ang among hakutod ug amo ang tapokon tapos ang amo ang kining tawag na mugiokon diri. So okay, let's go. Okay, sige. Ngayon is mayroong nagpa-shoutout sa akin. So, sila yung nag-request na magpa-shoutout. So, shoutout kay Sha Dorin, Nin Salino, Wilmar Siguter, kay ML Gamer, at saka kay Classy Roma. Okay, shoutout sa inyong lahat. So, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. So, okay. So, inganaon na mo guys kung mag-di-off ang puspusan para makuha ang kini siya. Muna siya na pusa na mong maayo. Kasi nga mahurot niya ang pasi. Ingani naman ni guys kay diri sa bukid wala may katong makina nga pangkuha ani. Unang giani ra namo. Pinobri style ba. So mao ni siya guys. Lain kay color. Muna gitawag na sa moasa og kining tapul or violet rice. Ibang klase guys. Okay. So mao ni guys, one of our guest. Siya ang mupuspos ron. Ang magiitang bata. Shout out sa kanya, John Earl Ulbiros. Oh. Galing mupuspos. So mga sila guys, sabtalan na ninyo kay mga
dancer na sila. Dancer sa kahumayan. Nagitawag ang mugiok. A few moments later. Okay, so ayan guys, nahuman na mugiok. So karon ang amuhang buhaton is pang last na ning process pagkuha sa humay. Mao ang ginganlag papalid. Okay, so mao ni diri akong papa. Nagsugo na siya papalid. Naghulat lang mi sa hangin kay hangin mga mo ang gibasihan ani. So mao na ang pagproseso diri is mao ang pagpili sa pasi kanang naamoy say mga tahop nga kanang wala say unod nay mga humay nga walay unod mao nang gitawag namo kining tahop. So mao na kwaon na siya nya katong mahabilin mao na gito ang humay so nga nay unod. Okay, so mao ni ang ginganion process diri sa mo ang buhaton na pagpapalid. So mao ni siya no. Atong tanawon. So mao na siya. Ang katong nadiri dapit, ang nadiri dapit is mo na ang kanang humay na gyud. And then katong dito sa unahan, katong naspikas is mo ang mga tahop. No? Mo ni ang violet rice. So ayan guys, nahuman na magpapalit sa akong papa. So mao na to ang atong vlog karon. So maraming salamat sa panonood sa aking video. So kaya hanggang sa muli. Paalam. Paalam.